Armen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dugan mong malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag-imungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Unin, ginaingon, ang tao nga gihatagan sa tanang pagpangga ug pagmahal. Pero mubiya sa way igong katarungan, ang tawag ni ana, way utang kabubuton. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Happy anniversary, Pinky. Happy anniversary na itong duha, Onin. Why kiss? Mwah. Thank you, any flowers ug chocolates, ha? May pa-teddy bear ka pa. Siyempre, kada tuig, mag-upgrade yung ko sa kung ihatag na gift ni mo, Pinky. Tunggot kay, love tayo si ka. Same here, Onin. Oh, dugay man kang uli, ha? Onen? Nag-overtime ko pa. Paamin ako pa. Di kaluyan ka sa Ginoo, anak. Amin sa kunin mo, ma. Nak, ay palabis mong pag-overtime. Bitaw dong. Nagkinahanglan po baya nagpahuwang lawas mo. Ma, naning kay kuso? Alang kini ninyo ni Papa ang akong pagpaningkamot, ma. Ingon man lang unya pohon sa akong pagpakasal kang Pinky. Love gid kay nimo si Pinky, sa? Natural, ma. Siya na ang akong forever. Anong sad face man akong love? Kikapoy na dyan ko sa amok nin. Ano sa mang problema ha, love? Ako manghod laki. Nasakpang papa. May gamit og shabu gapi. Oh, unsa? Kanagin mo yung mga barkada o yung mga bad influence, gid kay na. Ay, nadaog nagpadapot siya. Manggamitin man ng shabu. Ay, tamagi lang.
kasabi kay mo samot na. Dagan ang mga butang na mo ang iyang gipangkawat o gibalikya. Hasta gani mga regalo sa kasal ni Kuya Bobong. Gikawat po niya. Wa na naibilin bisag usa. Pero tiba ang sukuan ni Kuya Bobong. Paitag ni bataa, eh. Love, ay padaan na. Ayaw ng problema ha, kay may stress ka. Makalagot man, good love. Gahapon po, ang akong cellphone no pitaka na hibilin. Gihilaptan sad. Ang cellphone na ara, pero ang akong pitaka gikuha ang tanan akong sweldo. Snus na. Ay napaghilak. Ako rin bahala nimo. May tinigo man ko. Ako tong kuhaan o akong ihatag nimo. Salamat, love. Buutan kay ka. Ma, pa, may date na mi si Pinky sa mong kasal. Uy, kanos aman unin. Karong December 25 puhon, ma. Oh, Sunod buwan, anak. O pa, mo nang buwan na ang pitsa nga among gisabutan ni Pinky. Excited ako pa. Ma, Nala. mo gani nga ako gining pangandaman. Si, love gini mo si Pinky dong. maog yun. Love kayo pa. Siya ang tanan kanako. I'm in love. Hoy, I'm in love day, ha? Ha! Bantong, no? Wadyo mo reply sa kong chat ni mo? Unsa? Bay Cyril! Ha! Oh, ako ni. Try do. Gusto na ka na butoy? Ay, kanina ray, pero gilangaw dyan kong binarog dito sa airport kay wa man dyan nagpakita na ako nga akong gitsetan nga mo makuha na ako. Misyon, buhay ko kay gugutas ni mong kakos na kapay. Nabayot na ka? Sama ka? Sakit kayo na itabo sa akong kinabuhi, bay. Sila kilak man ka eh. Tanan na akong kita sa akong pagkasiman dito sa abroad. Gihurot lang sa bisyo sa akong asawa. Wa, joy ayo. Mao ba, Bay Cyril? Muna, bay. Musa ikaw, bay. Ayaw palabig sali ka na imong pangasawa noy. Kay pareha sa nagkulong ka ng mga babae. Pasakita lang da. Depende rin sa babae, Bay Cyril eh. Vice versa naman siguro na, Bay. Kay doon naman sa lalaki nga pasakitan ang babae, di ba? Subrahan na ka ng inyong pag-inom, da. Ay, pa. Gusto na na. Gusto na. Kailangan na gabi, oh. Cyril. Ikaw ba? Ay, nagpauli ha, kaya nakainom ka. Ano lang ka to? Onin, anak. Pa. Pawaisan, kaya mabaw, kaya ugma. Okay pa. Dawatan nila bo. Kwarta? Niabot ang akong best friend gahapon, si Bay Cyril ba? Kadong, sigihan ako kisgot nga usa ka siman. Katong si Manlolo ko? Ay, nabali man na eh. Siya may giloko sa iyang asawa. Kay,
Gihatagan ko kwarta. Paghibaw niya nga, kasluno na ta. Di lang tanak ko dawaton, pero masuko man. Aw, ako na lang gidawat. Aw, dihanin mo lab. Pangpuno sa gastuhan sa atong kasal. Hala, uy. Ang balang sa magkapantay sa oras. 12:00 naman dahil sa tungang gabi. Mao di ay nga namingaw ng inyo. Kay natug da ay mong mamagpapa, ingon man imo magigsuon. Doon na pa iwa pa makatug o iwa pa katug pa. Ay, sagdi lang to siya. Dapat na siya laing kalibutan. Sige na, uy. Paulit na nin. Dahil, kasluno naman ta. Nga? Dili pwede nga. Kanilang ko matug. Kabiin na, minaw na. Hadlo kong ungo. Unsa? Atik. Hala, nanggakos na lagi ka. Hinaya na yung tingog ba? Unin, ayaw. At tas ko ang ko na. I love you too. Salamat sa mong pag-ablin ako, ma. Den man day kagikan unin. Namisita kong Pinky, ma. Dugayang na uli, ah. Mama, murag doon na ipasabot. Bastos di mo mo, eh. Tawag na ka, ma. Unin! Unin, pagmatadong! Ang bahay nila ni Pinky nasunog! Unin! Unin! May nakulab. Doon na natin sa portahan. Makagawas na nila. Una sa paggawas, Pinky. Ulan! Marami ka matumbahan! Alit kayo! Matumbahan ka! Unin, anak. Gawas po din sa imong kwarto, uy. Mauwag ko sa akong itsura, ma. Nagpilit ang akong panit sa akong naong apinang. Uy, utang ka puputon, bayhana. Humani mo sa kiluwas, may biya ni mo. Karon unta angay unungan ka diya. Kaslunon gud mong duha. Abi kay ingon naman ni anak imong hitsura. Biyaan ka na lang niya.
Way utang kabubuton, Mayana. Gibiyaan ko ni Pinggi, og wa mi mahibaw asa na sila. Daghan ang nag-ingon nga wa siya'y utang kabubuton. Mao ko makasama ang kaagi ni Unen, dinhining tulumanon. What's the style? Why utang kabubuton is style? Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danyesus Cabrera, dalit sa RMN Drama.